malagi din ang... Kinsay mo ka na? Ha? Ako ra! Kung maok na gusti, ikayo na kinidato! Dali, abita sa kwarto kay lugar na kinidato ka! Ano-ano ang gideso, ha? Abita mo istorya ka! Ikayo na kinidato ka! Sige! Sige yun? Ha? Buang ka? Usay magtumula ko sa'yo. Sayon ko, ha? Sayon ko. Iyo ka pero sinapagkaman niya. Nahantod ko, gagawa na yung bukan-bukaran. Tunang. Teka! Mahal ka, ha? Saan? Nianghit ko kay Mahutana, pero gini ba si Linita kanina kanimada ka? Wala, kanimada ka? Hoy! Wala pa kong ibog niyo! Ibog lang kung kami mo ng papel! Ang pagmahal maninimaw ba? Butangiro ko niya todo. Street fighter ko. Busa ay pagbugal-bugal yan. Di ba ka? Ay! Mura mo pagdi! Ay! Mura mo ba? Mom! Pasir ko na nagtunti kanya! Magtakpay na tuhog yung bako ko! Kabahogin na lisbyaw na to! Bahogin na to! Dili ko pa na lang. Ay, sa talaga? Uy, sa talaga? Dili ako sa. Dili